Hello guys, good evening, good morning, and good afternoon. So karon akong ipakita ninyo kung unsa ang among naadtuan dito sa dapitan. So mao ni siya ang entrance dito sa Rizal Shrine. So dinha adunay gate nga makita nimo ang entrance nga mao ang Rizal Shrine. So makita nimo daghan kay mga tao. So kami kay free raman mi dani. So first nimo makita dinhi guys mao ang mapa. Daghan nga mag-picture kay busy lagi wala na may panahon nga mangita pa kun dili mangita na gid mig asa mi dapit mo adto. So uban sa akong mga kauban, picture, istorya. So ang uban do na sila yung mga guide. So kami aning padayon mi naglahi mi sa amo ang naadtuan. So nalahi mi ang amo ang pag um, adto ni ditso din mi anang balay o kanang bahay kubo mo kani dinhi. So kani dinhi mo ni dinhi nga lugar dinhi diin si Rizal sa unang panahon mo na ang iyang ginalakat-lakatan lakaw-lakawan na ni Dr. Jose Rizal. So moanha ta diyan na ang iyang clinic mo ni ang iyang clinic ni Dr. Jose Rizal. So dinhi atong makita daghan kay mo sa kano. So kining maong balay guys dili na gid ni mao ang sa una. So mo ang Casa Redonda nga diha sa iyahang sa taas ana naa siya'y katong iyahang ka-table katong dito gioperahan ang iyang mama sa iyang mata. So na picture pa sila. So mana siya mana ang gioperahan kani o kana akong gikunitan kana ni Dr. Jose Rizal mo na diha ang iyang mama gioperahan siyang mata. So naa siya mga table, naa sad siya kanang mga lingkuranan. So ingon na siya ka simple sa unang panahon mo ni siya ang clinic ni Dr. Jose Rizal. So ina ang iyang style sa iyang kanang clinic. So diha nanganaog na pud mi gamay ra kay ang panahon guys ang amo ang paglakaw-lakaw didto. So mo na nga ako na sang kauban makiglakaw na pud kay maadto mi sa balay gyud ni Dr. Jose Rizal. So ingon na siya ang palibot ibutangan na nila mga semento pero sa una wala jud na siya mga semento diha wala puro ra na siya yuta. So inana na sa siya mapa. So kada nimo kilingi unsa nga mga trademark na sila mga gipangbutang kung unsa na siya din ha. So moadto ta dito sa balay ni Dr. Jose Rizal. So ang iyang dapit sa bukid mao na siyang dapit sa bukid mao na ang panimalay ni Dr. Jose Rizal. So atubang ana mao na ang dagat nya kanang kahoy diha kanang dako kayong kahoy moagi unta mi ana din ha pero dili siya pwede agian kay murag gikan pa sa una panahon pa ni Dr. Jose Rizal. So na nga kahoy wala nila na siya i-preserve din ang kahoy basta dili pwede agian murag butangan nila gikordonan nila mga ka, kalatagaw no. So inanami din ha yung padayon miglakaw. So medyo gid siya init kay na siya diha guys kay puti ka init na amis banda mga alas 10 kapin tayon sa alas 11 hangtod alas 12 murag inana siya kay 2 hours man ang amo ang pagkuan diha 2 hours ang amo ang pagstay. So kinahanglan magdali jud mi. So mo na ang balay ni Dr. Jose Rizal. So sa iyahang gawa sa iyahang balay mo na ang iyahang porma. So mo na ang iyahang porma gid sa unang panahon. So dili na semento inana rigid siya bahay kubo nabugnaw kay na siya. So yun ha na din mga Spanish nga mga kanang kanio mga Spanish na siya. Mga dili siya kanang dili ko kasabot kung unsa na siya pero Spanish na siya nga pagkasulat. So mo na ang makita nimo entrance sa panimalay ni Dr. Jose Rizal. So diha sa mo na ang yang silong dayon kaning mga kahoy ani guys
kana na amo na lang nabili ng pila ka kanang murag na ay murag dangaw na lang na mo na lang nabili sing original nga kahoy. Kanang uban mga bag-o na pero ang ginagamit nila is kuan gihapon kanang murag gihapon ang ginagamit nila nga mga kahoy. Pero dili na jud na siya ang original tungod sa kadugay na nga 100 years na ang milabay. So yun na siya no. Nin sulod mao na siya ang una nimo makita nga murag may lingkuranan sunod kani nga murag siyang naisala, then dagko kay siya bintana, then naapod sungkod ni Dr. Rizal. So mo na siya TV ni kung kauban. So akong gikap-hikap ang dingding. Uy, ang dingding bitaw niya kay medyo gid siya kanang kuan kanang gahi. Pero mao ra gihapon nang gibuhat sa iyang panahon. So ang ilahan nakita na to ang iyang mga lamisa. So inana ang iyang lamisa. So dili siya pwedeng lingkuran kay basi mo i-preserve nila so mao pa to original pag ito nga mga table. Then kani mao ni si Josephine Bracken, usa sa iyang partner ni Dr. Jose Rizal. So picture. So na pa yung mga kabinet, mga aparador, ang katong ihang mga kwarto, dili na siya pasudlan no kay basin niya og kanang mga kwanto yung mga ma-preserve jud na dili siya ma-touch. Iyang katri na diha so usa siya nga amo ang guide. So diha na pa iyang mga kuan, na pa iyang aparador. Dayon kanida yung sa luyuan na siya insakto pag yun nga kanang katri mo na kung itudlo kanang katri mo pa jud na ang kang Dr. Jose Rizal nga katri. So kan yapon siya murag nailon ang ginabutang. So nindot kay ang katri na dako nga bintana na ay kanang kabinet sa imasinina. Sumog na siya ang mga sa unang panahon ingon ana gid ang ilahang mga sudlanan sa sinina. Sinana no gikan didto gikan sa kang Bracken ug sa sala punulingin na pud ka paingon na pud ka diri sa kuan. So makita nimo nga naa siya murag kuan para sa CR. So didto ta sa CR ni Dr. Jose Rizal. So ang iyang CR mo na antipolo type. So makita nimo ang sa ilalom, hindi kay siya maklaro kay tungod sa kapan mo na iyang CR, no? Antipolo type gid makita nimo ang bangag, dahil napod siya butangan og tubig. So yun ana ra siya no, di kaayo siya klaro kay kaayo na siya diha. So akong to makita nga simple gid kaayo ang iyang CR ni Dr. sa atong uso sa atong hero no si Dr. Jose Rizal ang iyang CR dili na pareha karon tiles na kana kahoy pa jud siya. So inana tan-aw ninyo so inana iyang CR. So muna ako jud nang gikuan nga mo na iyang CR kay kanang kuan jud kanang gi-preserve nila. So dito mabalik ta. So ang iyahang kanang kuan iyang balay kanang kuan jud kay siya kanang ay kaayo dili siya kanang gubot hanay kaayo. So diha ang iyahang balay so pag naog na to do na siya dirty kitchen. So makita na to diha patuyok na siya sa balay ni Dr. Jose Rizal naa siya mga lingkuranan or kanang mura siya og balkon. Ituyukan siya balkon o kana mana siya paingon na pud na dayon didto. So nindot kaayo ang iyang area, gawas nga linaw, nindot jud ang iyang area. So kaning atbang ani kana among ginaugan kanang inignaog nimo katong atbang mo na ang dirty kitchen. So nindot kaayo no ang lugar. Nya diha sa before ka madto ka sa dirty kitchen doon na sa dito yung mga kanang sulat-sulat sa mga Spanish pero di ko kasabot kung ano sana siya. So mana no nga gikan din ha mana ang silong ni Dr. Jose Rizal sudakan kay mga ginabarog mga statue din ha. So moadto ta dito sa iyahang
Dirty Kitchen ni Dr. Jose Rizal. So kana dihang na ay kuan, na ay iyang murag banga, iyang banga diha ay lamisa. Then mo jud daw na purma sa una, inaana siya purma, pero kana mga kuan na ipang utro na nila. Dayon kanida ilahang mga gamit sa unang panahon, no, naa sila mga kanang ilang tibod-tibod, muna ilang butangan pagka mga tubig, inana mga kaldero, no, inana ilang sagara ginagamit. So inana siya kanindot ang iyahang panindot jud wala siya makita ni mga kuan. So gikan din ha do na sila irrigation, kanang tubig gikan sa ibabaw naa sa irrigation na ang ilang tubig nagpaingon sa ilahang kusinahan o kana mana to kana siya na irrigation na siya tubig gikan dito paingon din diha na ang sitwasyon sa una. So na siya banga, no, man ang Dirty Kitchen Dr. Jose Rizal. So inaana siya kanindot sa unang panahon, no, walay makita ni mga gamit-gamit nga makadaot sa atong kuan, kundi puro gid siya nga mga kanang nindot nga mga gamit. So na pa siya mga mariklara dito pangbutang masinina. So diha makita nato nga naa diha sa ilalom dihay kato siya to abuhan, kana siya tubiganan o kana mga tubiganan na tangan na tubig kana ilahang lutuan mo na lutuan una na porma dili na mauklab ang kon kay gahi kaayo, pero katong isa mauklab man to kana mo na siya ang kuan ni Dr. Jose Rizal ang iyahang kuno kana mauklab na siya. So mo na ang porma sa una nga iyahang paglutuan sinana, no. So gikan din ha moadto na sad mi dito sa kon moro ginamong naadtuan guys. So dili kay siya kuan, dili siya kaayo na wala gid kay nako nasulit kay ngano man kana ra to iyang balay din dito na sad mi gikan din na mo na yang porma sa iyang balay gikan din na ha hangtod sa Dirty Kitchen moadto mi dito na apa ng mga kanang mga kuan yan nagyapon na siya mga kanang story ana nga mga lugar. So din na gikan dito paingon din ta sa katong nagsulat siya poem na siya naa siya poem din ha o diha pod kuno sila si Bracken mag-date mag-anak sila diha likod-lingkod. So diha sila mag-date si Bracken. So adto ta dito sa Stone Heart o Heartstone kana porma siya heart nga kanang bato ug dito naa siya gisulat dito nindot kay siya nga kuan area kay diha sa iyang area makita nimo ang dagat while naapoy mga kahoy dayon basta as in kanang kuan gid siya kanang nindot gid kay siya kung ikaw kanang hilig kag mga kanang writer ka makabuhat kag daghan kaayong mga story tungod sa palibot nga bugnaw na linaw mingaw na makita nimo ang dagat, makita nimo ang bukid, makita nimo ang nature. So dinhanagan kay nature. So karon dili naman kay kuan na ba siya pila na katuig na kaagi. Pero makita nimo ang nature nga nindot jud kay nga pagka kanang kuan. Nindot jud kay nga pagka nindot jud kaayo ang iyahang lugar. So while nga kanang kuan nag istorya mi kining isa ni-insist siya nga na i-explain si Ate Grace nga dapat di ay kuno nga naay nag kuan sa una nga dili lang unta dili si Dr. Jose Rizal ang hero pero na-explain siya nga dili pinagi sa kanang gubat ang iyahang kuan nga pinas kuso pero pinaagi sa sulat ang iyahang
pagpakig-away. So mao na siya no nga diha paingon ta didto na pag diha na mga CR diha kaluyo ana CR. Wala na jud amo nanto ikan adto pa jud mi didto sa Heartstone ni Dr. Jose Rizal katong na form na siya og heart. So diha mo na nga dili na mabasa na siya mga sulat-sulat pero di gud mi kabasa wa nimo kahibalo unsa na siya. So dinhi atong nakita nga naa siya daghan kaayo nga mga kuan dinhi na mga mapa lang gihapon na ang gihapon na siya adtuanan nimo na mga kuan mo. So kung unsa na diha mga story na siya kanang lake ana nindot kaayo makita nimo bisag kunang wala kay guide so magbaadto ka sa mapa nabaluan nimo og unsa diha sunod nga mga lugar or kana nga mga area unsay mga story. So didto nang adto mi gid sa heart sa kanang heart stone heart or kana siya o tan-awan ninyo heart na siya o heart ito siya no heart ito siya kun diri tan-aw na heart o. So diha gisulat ni Dr. Jose Rizal ang usa ka poem sa katula nga naa din ha o kana sa kilid na diha sa kilid. So iha nang gisulat sa una so diha sila while nga maglingkod-lingkod siya diha nagsulat siya og poem kana iyang poem diha na mabasa di sa kwan. So diha sa ibabaw mo na ang iyang porma dito sa ibabaw no nindot kaayo. Pero diha sa ibabaw makita nimo ang dagat, makita nimo ang kanang murag na pud swimming pool, dayon nindot siya on tanawa makita niyo ang dagat. Sa una daw panahon wala pa jud na siya wala pa yung mga sakyanan nindot kini siya dinhi perti kay siya ka kuan perti kay siya ka basta as in nindot kay siya bugnaw dayon makita nimo ang baybayon. So dinha nawa to so mao ni siya dinhi usa siya ka katong kuan ni Dr. Jose Rizal mao ni siya ang kanang dormitory. Amo na po na siya dormitory sa unang. Okay guys, mao ra gid ni siya ang ako ikasulti og dinhi sad guys mao ni siya ang gitawag og pahulayanan sa mga estudyante. So mao ni nga lami kay lingkod-lingkod sa kong kauban kay kapoy kaayo nagbaklay mainit na kaayo. So free kay ta nga makaglaag-laag. So adto mi sa katapusan namong adtuan gisudlan mao ang museum diin tuwa dito ang mga gamit ni Dr. Jose Rizal. So diha guys atong makita nga medyo nagbaklay mi gikan sa mga payag-payag. Nagbaklay mi paingon sa museum. So daghan gyapon kaayo ng picture. Daghan kay nalingaw, nagtapok-tapok, mga pamilya, no, mga bata, so katong mga mama, ila nang i-explain kung unsa din ha, so sa history, sabtan sa mga bata tong kay makita nila. So gikan didto, mubaklay na pud ta paingon dito sa museum. So kanang museum didto sa gate mao nay una nimo nga makita. So kani siya mo nang una nato gisudlan. So padayon ka dito sa unahan mao na ang museum. So na dito ang mga tao, daghan mga photographer, daghan mga atong mga kauban dito kung kauban ta sa bus, so picture. Kay nindot kay siya og place, nindot siya og kanang kuan sayang wala ko naka-picture. Ang ako na video ako pero nindot siya og place. Ganahan kay ko sa place na diha nga lugar. So kita nimo mo na siya ang front sa museum. Daghan na kay siya mga kuan dito unsay mga gipang sulat din nato mga kanang isa-isa tungod sa kadaghan
Doon kay limited ang atong oras, dili pud ta pwede nga kanang sigitag kanang unsa na lakaw-lakaw pag yun. Ang importante ra gid nga makasulod ta sa atong gustong adtuan. Dayon mo na siya ang museum. Tanaw na to, dagan kay mga nang picture, dagan ni sulod ni gawas na. So kani sila nang gawas na, so kita na po masulod. So diha sa sulod sa museum sa first nila nga first floor, mo ni ato makita sa first floor sa museum. Ay entrance na ay pultahan nga dako. Dayon sa pultahan makita na din mo ang mga sinina ni Dr. Jose Rizal no, na iyahang kato iyahang sinina din na din siya nakakurbata siya. So yun na kanindot ang pag-adto na mo dito sa Rizal Shrine. So before ko mo end sa ako ang video, ako sang ipatanaw ninyo unsay nasa taas. So while nga mga kauban na to sa simbahan na sila nag-aaw mo na no nga sa pagsulod pa lang nimo diha sa ilahang second floor makita nimo ang mga picture ni Dr. Rizal. So na dito ang mag-entertain, na po dito ang magpasabot. So na dito ang picture ni Dr. Jose Rizal sa iyang actual footage sa diha nga siya gi kanang patay. So kani siya din ni mga kuan ni yung kuan. So din ha ato makita na dito ang sa second floor ato makita ang iyang eyeglass. Kanao eyeglass si Dr. Jose Rizal. Ang yada yung sa iyang pagpangupira na adiha. So, ano ang makita mo sa second floor? Kanang sa second floor, nindot kayo diha. So, sa kami, nadagan na picture-picture. Kami, wala nagibig panahon sa pag-picture. Kaya ang among oras, gadagan-dagan na yun. Magkabiyaan na yun mi. Kaya nga naman, tungod sa kataas sa oras. Taas oras niya, muburang gihatag na mga panahon sa pagtungan. So, atong makita nga busy kay sila pagpamkuan. Introduce yun nila ang tanan nga makita para nga kuan yun. Educational gid ni siya nga trip. So, nindot kayo ang kuan. Nindot kayong palibot ya dapita. So, naglakaw na sad mi. Sunod naman po kong kauban. Nakaw na po mi. Munaog na ta dito sa kuan. Munaog ta. So, gikan sa taas, pag naog nimo, so mo na diha ang pag naog nimo. Dagan kayo mag picture, dagan kayo mag kuan mo. So, mga dinhin na lang ko taman. Salamat kaayo.